Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Mahigugmaon og dalangpanan nga mahan nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Daghang salamat o Dios nga niining mga taknaa sa gihapon nagapabilin ang kahigayunan nga kini nga programa padayon nga magasabod sa binhi sa kaluwasan dinhi sa kahanginan. Panalangini kini nga programa ug panalangini kini nga istasyon. Panalangini sab ang mga nagapaminaw. Hinaot pa o Dios nga ikaw magatandog sa ilang mga kasing-kasing ug hunahuna, diin ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran, ug sila imong kabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Daghang salamat o Diyos sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Amo kining lauman nga madawat pinagi sa pangalan ni Jesucristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagpaminaw sa pagsunod ni ini nga programa sa kahanginan, busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga naglain-laing dapit sa kalibutan nga nagasunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa ato usa ning ibanan lamang og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Okay, kanana ang maayong buntag kaninyo, sir. Ang inyuhang programa bahin sa pagpasabot sa Biblia. Unya, ang mga tao nga naminaw, duha ra man na musabot og dili musabot. Tinuod na oy. Ha? Tinuod na. Musabot og dili musabot. Tinuod na, duha lang ka klase. So adto lang ta sa musabot. Kay aron nga malipay ta nga maghunahuna nga ang pulong sa Dios nga ginapamatian nagbadaugon diha sa ilahang mga salabutan. Kay ni patay basahon. Maayong gabi ninyo, pastor. Kami kanunay mi diha sa inyo nagsunod sa inyong programa, pastor. Og amo gud nga gisubaybayan og among gisusi pinaagi sa Biblia kay naaman sad mi Biblia gihatag sa among simbahan, pero dili lang gyud mi bihasa, dili lang gyud mi bihasa sa pagsabot diha sa Biblia. Mauna nga sa inyong programa mi mudangop. Okay, salamat kayo. Nga ingon ni ana ang inyong ingon ni ana ang inyong kananaang kuan ana ang inyong gihimo, no? Well, patay basahon. Okay, sir, pangutana man eh. So, okay lang, no? Ato raw nya ning kuanon. Ato raw nya ning tagaan og kahigayunan kinaa na may pangutana nga atong gipasaligan nga atong tubagon. Okay. Sa dili pa si Brother Libby mo basa og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas may siguro nga imo usa nga malili diha, Brother Libby, ang atong monitor
aron atong mahibaluan kung diin gikan ning atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, mayong gabi mga higala, among mga suki, mga pinalangga na mong tigpaminaw sa ato nga tulumanon o mga viewers, mga followers sa ato nga program karon atong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Kung asa mong nahimutang karon, welcome, welcome ang tanan. Pwede na mo higala, makapadangat diri namo ni Brother John og mga mensahe, maka-text mo sa among number nga among gipahibaw nga na ninyo og dinhi sa ato nga account mahigala ang DYCM Bugo Adventist, no, aron mabasa din nato ang inyong mga importante nga mga messages. Palihog lang gyapon among ipahinumdom atong i-share kanunay ang ato nga tulumanon parang daghan ang makapamati sa pulong sa Ginoo. So welcome, welcome ang tanan karong gabi na. Okay, ato datahigala sa pagtanaw dinhi ay pipila pa ka mga mensahe nga ato nakita sa screen. So panahon na higala maka-message mo no kay ato nang sugdan pagbasa ang mga messages na niya sa ato nga screen. Okay, atong nakita dinhi si Brother Rufino Moreno. So mayong gabi ni Brother Rufino uban sa imong asawa diha sa Luok, San Remigio, Cebu. So mayong gabi sa tanang taga San Remigio nga naminaw karon nga gabi. O niyato pong nakita dinhi si Sister Ginaline Lomuntad na minaw po ni siya na sa Luyong Baybay or sa Takop, San Remigio, Cebu. So good evening Sister Ginaline, uban si mong mama diha sa Panimalay, mga silingan sa diha nga naminaw sa ato nga tulumanon. Salamat po sa pag-send og mga heart og kamot nga nag-pray. O niasad nakikuban nato ang Riverside FM Cebu. Ingon din ang mensahe on air na diri mga brads. So thank you kay no sa ato nga CEO si Renier Rapok o ang atong station manager si Sir Jason Bausel Molye. So thank you kayo sa Riverside FM. Naglanog-lanog niya itong programa diha sa South Cebu. Kanya kamo dihang naminaw ato nga gina-welcome o gipasalamatan sa nato si Pastor Joel Terana sa iyang effort diha nga na pasulod ni ato programa sad sa Riverside FM Cebu. Okay, niasad si Brother Ronelo Itang. Happy midweek sa mga kaigsuunan makanunayong naminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is our hope. Og maingon sab kaninyo Brother John og Kuya, God bless og maayong gabi. So maayong gabi Brother Ronelo og ang Dios magauban kanunay kanimo diha sa Saudi Arabia. Okay niya po si Sister Nana or Gay Marie Kalapuan. Salamat po Sister Gimari sa pag-send og mga heart og kamot nga nag-pray. Anya niya po si Hyacinth Carl Chung Bakiro Yaktin. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby. Shout out ko sa akong lula si Roth Chung Bakiro. Okay. Niya po si Sister Arlene Bolambao Olyamot. Good evening ninyo Brad. I'm watching. So salamat kay Sister Arlene oban sa imong husband, no? Maayong gabi inyo diha sa inyong pagpaminaw sa ato nga tulumanon. Niyato po nakita si Sister Belinda Lohira Tirana. Salamat po sa pag-pray o pag-love sa ato nga programa, Sister Belinda. Okay. Ato ta sunanigala ato ning lilion makadiot ang pikas nga screen kay ato ning ipuli-puli o lantaw arita sa mga nag-heart sa ato nga program or nag-love.
niya si Lovely Alboro, Chan Corpin, G. Merced, Lowell Nodalo Estrira, Patri Jim Colastri, Ayan Kevin Dorotan, Nana Arlene Bulambao Olyamot, Jojo Cordova, Edelberto Rina Somalinog, Joan Dale Sarol, Elpidia Curo, Narcipi Pilayo Ed Oliverio, Melideth Branzuela Fuentes, Belinda Lohira Tirana, Gregorio John Tuling Pikit-Pikit Jr., Ronilo Itang o Ginalyn Lumuntad. Kaya ito ning tanawon mga higala ang nag-like sa ato nga programa. Ato nakita ni si Brother Rufino Moreno, John Lavelco, Rolls Soto Tams, Batang Nigrinsi, Aniceto Priscilias, Riverside FM Cebu 93.2 MHz, Yuyong Alerta og si Glover Sayod. So mayong gabi niyo dias pabulisab no mga higala nato nga naminaw, makaigsunan nato diyang naminaw sa ato nga tulumanon. Okay, ato ning balikan sa pagtanaw higala niya si Bea Isparcia, watching from Europe, Germany. Hi guys. Okay, may gabi nimo Sister Bea Isparcias. Thank you for watching no. Ano gikan sa Europe, sa Europa, sa Germany. Yun siya ni hi guys. Okay. Thank you for watching. Ano niya po si Alpidia Curo. Mayong gabi ninyo Bradlib o Bradjon. Ang Diyos kanunay ninyo magkauban. So thank you kaayo Sister Elpidia. Thank you kaayo sa imong mga message no. Okay. Ato tay gala ato ning tanaw ng ato nga messenger kay uban ang ilang mensahe ari ipaagi sa ato nga messenger. Ang uban po sa atong keypad mga higala. Ato ning tanawon ang mga mensahe dinhi unyang uban nag-send og heart. Ato ning tanaw ni si Brother Ronelo Eitang. Salamat sa pag-send og heart. Niya po si Sister Nana or Gimari Kalapuan. Thank you for sending heart. Niya po si Brother Andy Nobal. Maayong gabi niyo Brother Andy diha sa dinha sa Kayang, Bogo City, Cebu. Niya po si Sister Merlin B. Derder. Thank you po much no sa pag-heart sa ato nga programa. Niya po si Rolls Soto Tams. Thank you sa pag-like Brother Rolls. Thank you also Sir Matthew Anderson for watching and following our program. Thank you. Thank you. God bless you and your family. Hello Sir Matthew, you are very welcome of our program and thank you so much for watching and thank you so much for your kind support. May the Lord God bless you and your family. O niya po si Sister Ginalyn Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. So good evening Sister Ginalyn. Salamat sa pag-heart o pag-pray. Niya po si Sister Ninfa Villacastin. So salamat kay Sister Ninfa no kadi sa Cadiz City. Salamat sa pag-send og mga heart o kamot nga nag-pray. Niya po nato nakita dinhi si Nicolas Puraso. So thank you kaayo Brother Nicolas Puraso sa pagtan-aw sa ato nga programa karon nga gabi. So thank you kaayo. Makahimog gyapon mo higala sa pag-send no. Thank you kaayo niya sa mensahe. Okay. Announcement ni asida. Dera, mayong hapon sa tanang mga kaigsunan sa Kabuntagon Fellowship. Okay, kung ano siya, marag panawagan is Kabuntagon Fellowship. Kumusta? May announcement lang ko. Pwede kamo makatigom og mga picture evidence para sa atong
ACS accreditation sa Bugo City. Picture sa clean up drive og diin nga lugar og pila ang nagasto. Picture sa gift giving during the kalamidad sa barangay ginahimo diin nga lugar, mga pila kaha ang nagasto. Ang wali nga naay gift giving pila ka adlaw og pila ang mga nagasto since 5 years ago until now. Og uban pa nga mga necessary documents to prove nga proactive kita sa community bisan ang latest nga activities. Okay, gikan ni kang Nicholas. Thank you kayo. Kani siya announcement gikan sa ACS Adventist Community Services. Okay, ato ning tanaw ni apod mga higala ato nakita dinhi. Ato ning balikan sa paglantaw ang pikas nga screen. Okay, niya si Velisa Basilisa Altarijos. Mayong gabi sa inyo. So good evening, Sister Basilisa Altarijos. So asa man kadapita karon sa summer. Thank you for watching. Niya po si Bia Isparcia. Yes, Pastor. Good evening, everyone. Ingat po kayo. Praise the Lord. Okay. Thank you kaayo, Sister Bia. O ang Diyos sad baga uban kanimo diha sa Europe, diha sa Germany. Thank you for watching our program. Anya niya po si Basilisa Altarijos. Pirmimi mamati sa inyo nga programa. So thank you kaayo, Basilisa Altarijos. Asa mang inyo, Sister Basilisa. Anya, salamat sa pag-send og kamot nga nag-pray og pag-love sa ato nga program. Thank you kaayo. Anya niya po si Brother Domingo Bunukan. Mayong gabi ninyong duha sa station Brad John og Brad Libby. Naminaw na punta karon og akong i-greet ang pamilya ni Brad Pedring Carabio. Uban siyang asawa nga Sister Bibi Carabio. Salamat kayo sa imo nga gidumalahang Bible student, Brother Domingo Bunukan. Okay, salamat kayo Ninong. Kanus-a magani ito bagsugod aning bulan na sa June ang inyong crusade dinha sa dito Mayho. Kanang murag maapiki, murag madu ko ano gyud sa ting-ulan Ninong, mapangandaman ginadaan ang binyo og kuan kay ting-ulan maguning buwan sa Hunyo. So salamat sa inyong makugihon nga buhat diha. Okay na po si John Ray Monterde Punay. Mayong gabi Kuya Libby o Kuya John. Watching here in Kadwawan. Nadia karon diha sa Kadwawan. Brother John Ray Punay. Kadwawan? Okay, midweek maron. Siya may kuan siguro speaker. Niya po si Brother Domingo Bunukan. Happy midweek to all. Salamat sa pag-pray o pag-love. Niya po si Brother John Ray Monterde Punay. Happy midweek. Basilisa Altarijos. Di ame pastor sa Libukan Sitio Biasong pastor. Asaming Libukan Sitio Biasong. Okay. Salamat kayo, no? O niya po si Eddie Boy Vlog. Good evening sa tanan mga kaigsunan. Happy midweek. So happy midweek also Brother Eddie Boy Vlog. Niya po si Franz Jean Berinkel Mapantaliano. Mga bago ning mga ngalan, daghang mga bagong ngalan na atong na kita din sa screen. Mayong gabi ninyo diha Brother Libby o Brother John, please greet sa Berinkel family sa Kumbado, Tabugon og nila ni Tia Delma og Tio Alijo. Thank you and God bless. Watching here in Escalante City, Negros Occidental. Nadia ka diha, brother.
Niya po si Brother Domingo Bunukan, karong pizza 8, nining Bolana Brad John, balik duha ka semana ang crusade. Yes, kay 50 nights man ana ang kuan diha. Unsang pizza ha, Brother Libby? Pizza 8. Karong ko ng pizza 8. Unsa na gani tarong pizza ha? Bolana. Sa tarong ha? Sud semana. Mga Domingo siguro ni. Mare. Domingo. Niya po si Brother Edward Genereyes. Good evening. Okay, maing gabi ini mo, Brother Edward. Niya po si Sister Leah Muñiz. Hinay imong tingog pads. Hinay di ay mads. Sige. Okay man siguro diya, Brother. Okay raman. Diri sa kuan akong paminaw sa atong monitor sa Egypt. Okay raman. Basig ang imo diha nga kuan mother. Magkana na ang imong volume diha sa imong cellphone. Ug cellphone magani na ang imong gamit diha karon. So nya, kumusta mo tanan diha mother? Niya po si Sister Alma Mahait. Oy, madam. Happy midweek everyone. God bless you all. Maayong gabi ninyo din ha, madam. Hope nga ang Ginoo magpakamayo sa inyong tanan diha. Thank you so much. Ato ning balikan higala ang mga nahidugang nga nagtan-aw, mga nag-love sa ato nga program, ato ning tanawon. Niya sila si Brother Vidal Likigan, niya po si Sister Alma Mahait, Narcipe Pelayo Edeliberio, Ma'am Emily Dilaw Hilig, Janre Punay, niya po si Franz Jen Beringkel Mapantaliano, niya po si Diboy Vlog, niya po si Ma'am May Barido Coyos, niya Chel Notario Aragon, niya po si Merifel Vargas. Nauli, nabakani sila sa mami, Brother Libby, dito mo sa Thailand. Ito na sila sa Thailand. Niya po si Irene Vasquez, Aisa Amistuso Batak, niya Bea Isparcia, niya po si Patri Jim Colastri, niya si Chan Corpin, niya ato mga nakita mga higala, niya ato ning tanawon sa mga nag-like. Niya si Antonio Etorma, niya Tits RSB, si Brother Tits ni Elbuina. Good evening ni Brother Tits. Brother Tits, kumusta man tong akong kuan? May na ako'y maari diri sa Lanao nga sa Diva Secret. Ug na ana please chat me kay needs nako. Niyasad si Batang Nigrinse, Aniceto Priscilias, niya mo ni ato mga nakita higala. So padayon ta nga sunahan. Ni ato nakita dinhi si niya si Chel Notario Aragon. Maayong gabi kuya, happy midweek sa inyo diha sa station. God bless sa tanan. Niya po si Danny LP. Maayong gabi Bradley ug Bradson, happy midweek. Happy midweek sa Linaw Church. Maayong pagtan-aw o pagpaminaw sa tanan. Brother Danny de la Piña ni. Nya kuan masaniliman Brother Danny. Salamat jud sa inyong kuan ha. Kada na ang pagmalasakit ang Ginoo nasayod anang tanan. So salamat sa inyong mga pag-ampo. Nya salamat pod sa inyong paghuna-huna kay mao magyud nay among kalipay kaysa tindud-anay lang pagkasulti ug di mo maghuna-huna, di magid mi mahuna-hunaan dito sa taas. Salamat na lang kamo nagkahuna-huna namo. Okay, niya po si Rodolfo Bantilan, salamat sa pag-love ug pag-pray. Niya po si Pedro X Dro. Mayong gabi Kuya Libby o Kuya John, shout out ko kay Tatay Pedro Nailon, Senyor. Kanunay naminaw kada gabi. God bless. So, salamat kaayo Brother Pedro Nailon, Senyor.
O niya, Siena Rose Hilig Vasquez, naminaw mi. Salamat kayo, Siena Rose Vasquez. Thank you. Okay, sa pagpadayon sunan higala, atong ihatag ang panahon ni Brother John aron sa pagbasa sa pangutanang mo itik-apon karong gabiyona. Okay, daghang salamat Brother Libby adto ta aning pangutana, no? Ni kanini ang pangutana ni sama ni Brad alias ni imuhang kuan. Kanini ang basta kay CJ man ni. CJ nga C letter C unya G as in goat ni siya. CJ. Ang imong pangutana dire Brother John. Dugay-dugay naman ko nga nagsunod sa inyuhang programa. Naa batay mabasa sa Biblia nga ang tao maluwas ni anang inyuhang relihiyon? Salamat, CG ni. Okay, Brother CG. Salamat kayo. Imo pangutana, naa batay mabasa sa Biblia nga maluwas ang tao ni anang inyong relihiyon? CG ni. Kanang letter C o niya letter Z as in goat. Ang tinuod pagkasulti Brother CJ, wa jud kay mabasa nga ang tao maluwas sa among relihiyon. Hinuon ang among mabasa o atong mabasa sa Biblia, ang tao maluwas ni ining Kristo nga gituuhan sa among relihiyon. Balik ko na ko. Wala jud kay mabasa nga ang tao maluwas. Wa kay mabasa sa Biblia ang tao maluwas sa among relihiyon. Hinoon do na kay mabasa nga ang tao maluwas ni ining Kristo nga gituuhan sa among relihiyon. Maunay hinungdan nga ang among kanunay nga pagpaila ug pagpasabot dinhis kahanginan nga ang tao maluwas diha kang Kristo ug dili sa relihiyon. Tandaan na to. Sumala sa mga pagpanagna panggaan, sumala sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa 23. Ug ang pag-anak kang Jesus nahitabo sa ingon niini nga kagi sa diha nga si Jose kaslunon pa kang Maria nakaplagan nga siya nagsamkon ug sanglit kay siya tawo mang matarong ug dili buot magpakaulaw kaniya nakahuna-huna siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Apan samtang siya nagpamalandong paniini sa kamanulunda misulti niya pinaagi sa damgo, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria, kay kanang iyang gisamkon lalang sa Espiritu Santo. Tandaan na to na. Unya, ang gisulti, ug igaanak niya, sumaas 21, 1:21, ang usa ka bata nga lalaki, ug siya pagnganganlan si Jesus, kay siya mauman ang magaluwas sa iyang mga katawhan gikan sa ilang mga sala. Niining puntuha, Brother CG, maog gyud ni ang kanunay namong gipahibalo ug gisulti ngadtos mga tao nga ang tao maluwas pinaagi kang Kristo dili pinaagi sa relihiyon. Kung doon na may pundok diha nga nagpamatuod nga sila maluwas sa ilang relihiyon, dili gid mi makapanginlabot ni ana kay wa gyud na isultig itudlo sa Biblia nga ang tao maluwas sa relihiyon, ang tao maluwas pinaagi kang Kristo. Unya kung padayunan nato og basa, nagingon gituman sa gisulti sa mga propeta, tan-awa usa ka birhen magasamkon og usa ka bata nga lalaki ug siya paganganlan Emmanuel, nga ang kahulugan ini ang Dios uban kanato. Kining Jesus sa laing bang gitawag og Emmanuel nga ang kahulugan ang Dios uban kanato. Sa diha nga nakig-uban na ang Dios nato, doon na po'y mga taong wa mo tuo nga siya Dios, kay ang pagtuo nila tao. Pero
Kung pangitaan nimo og kamatuoran sa Biblia asa mabasa nga si Kristo dili Dios, walay ikapakita sa imo. Ang ipakita ino sa imo Juan 17:1-3, Juan 8:40. Wa sila ikapakita, pero malinaw din sa Biblia, ha? Nga ang tao maluwas pinaagi kang Kristo ug dili pinaagi sa relihiyon. Kinsay nagpamatuod na ang balaang kasulatan. Mao nga si Kristo mismo nagpasabot siya sumala sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 39. Ingon ni Kristo, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Tanawa, ang balaang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Ug malinaw nga ang kasulatan nagpamatuod nga si Kristo Dios. Ug dinhigid namo gipahinumdom sa mga tao, ang tao maluwas pinaagi kang Kristo. Sa ikaduhang Timoteo 3:15 nagsulti, ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Asa ang tao maluwas? Pinaagi sa pagtuo ngadto kang Kristo, dili pinaagi sa relihiyon. Busa kanang relihiyon nga giuto-uto nilang ilang mga membro nga sila ray maluwas o maluwas sila sa ilang relihiyon, dako na sila gyud tulubagon unya sa adlaw sa katapusan. Nga naman kay gipulihan nila si Kristo sa ilang relihiyon nga sila ray maluwas. Kay ang tao maluwas pinaagi kang Kristo, sigon sa atong mabasa. Busa dili gyud mi makabasa niya na nga sa Biblia nga ang tao maluwas pinaagi sa among relihiyon. Ang among mabasa, ang tao maluwas pinaagi kang Kristo. Hinumdumi ka na, Brother Sir G. Ug kung gusto ka mangyud nga maluwas, walay lain nga imong himuon. Dumuol ka kang Hesus, alagara siya. Usa ka Gilgard sumala sa gisgutan sa buhat. Sa panahon nga gikulong o gibilanggo si Apostol Pablo, dili tungod kay nakabuhat siya dautan, kundi sa ilang pagtanaw ilang gihuna-huna nga dautan ang gihimon San Pablo tungod kay nagpangwalis maayong balita. Dito sa bilangguan, wa makapugong ang mga rihas sa pagsulti ni Pablo sa pulong sa Ginoo. Og unya, sigon sa record, usa ka manulunda bitungha panahon sa kagabion, unya nangaabli ang tanang mga pultahan sa bilangguan. Sa dihang nangaabli na, mauunta na gid ang dako kaayong kahigayunan nga ang mga binilanggo makalayas. Apan gipili sa mga binilanggo nga magpabilin sila sulod sa bilangguan, kay mas maayo pa nga mabilanggo sila sa mga rihas sa bilangguan kaysa magpabiling bilanggo ang ilang kalag nga dili sila kasultian sa pulong sa Dios. Busa ang mga piniriso, wa man layas. Pagkakadlaw na, ang Gilgard disuroy na. Nakita niya ang mga pultahan ng abli sa iyang paghunahuna, wa nagyun habilin ng mga priso ani. Bilanit na lang siya sa iyang espada kay ang tuyo niya nga magpakamatay na lang siya. Kay sulod sa kulungan, daghang priso, unya lain-lain man tong kaso. Sa dito ko San Carlos City, doon ay jail ministry dito ila kong gidala. Dito gibisod sa sulod yun. Unya, dito naama dito ay chapel. Ang mga tao dito, mga lalaking babae, mga dito maminaw sa pulong sa Ginoo. Nakikistorya ko nila, lain-lain sila. O kinini ang mga kaso. Unya, mautong hitabo po. Dito sa panahon ni San Pablo, ang tuyo sa sundalo magpakamatay na lang siya mo sa milanit sa espada, misinggit si San Pablo. Matod pa ni San Pablo, ayaw pagbuhat og dautan sa imong kaugalingon. Di araming tanan.
Unya ang record nagpadagkot sa suga kay wa pa malagi si Biko o kahalayiko adtong panahon na o Banilco. Ha? Wa pa man. Ug unya ang maong gwardya nakigsulti sumala sa buhat 16, 30 ug 31. Nga siya mga senyores. Unsa may akong buhaton aron maluwas ko? Unsay gisulti ni San Pablo? Tumuo ka kang Hesus. Maluwas ka ug ang imong panimalay. Brother CJ, tuhoy si Kristo. Maluwas ka uban sa tanang mga naminaw karon. Kay ang tao maluwas, pinaagi kang Kristo ug dili pinaagi sa relihiyon. Hinumdumi, Brother CJ, ang panahon talitapos na, ang panahon haduol na. Panahon na nga ang tao moalaga diha kang Kristo. Tuhuhi si Kristo nga mao'y atong manluluwas. Tuhuhi si Kristo nga mao'y makaluwas nimo og nako og dili ang atong relihiyon. Kay sa pagbalik ni Kristo dili man gyud relihiyon ang iyang rumbo. Duha ra gani pod kamatang ang tao sa pagbalik ni Kristo. Karniro ra og kanding but ipasabot matarong og dautan. Tandaan nato na. Kung imong tan-aw sumalas Mateo 25:31 ngadto 33, 34, ang tanang kanasuran pagalainon, ang tanang makataos tubangan ni Hesus. Samas magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. But pasabot matarong og dautan sa tubangan sa Ginoo. Duha ra gid na karniro kanding matarong og dautan. Sa pagbalik sa Ginoo, dili ang Ginoo mangutanag diin ka nasakop nga relihiyon. Kay sa iya unya nga paghukom, dili man pinasikad sa relihiyon ang tao pagahukman didto sa hukmanan sa Dios kun dili sa iya mang binuhatan. Kung imong basahon ang pinadayag 22:12, nag-ingon si Kristo, "Muanha na ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalo sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan." Busa ang atong binuhatan, wa mingon sumala sa iyang relihiyon, ang gisulti sumala sa iyang binuhatan. Unya, Brother CG, pamalandunga kung ang imong gibuhat ug ang imong binuhatan, kung sa Tagalog pa, ito ba'y kaaya-aya at kalugod-lugod sa kalooban ng Diyos upang tayo ay maliligtas. Ang importante sa ato, dili ang bahandi. Pero ako mag-ingon handa utan ng bahandi. Ang importante sa ato, dili ang bahandi. Ang importante sa nato, ang Kristo. Kay nagingon si Kristo, unsay kapuslanan, maangko nimong bahandi, sa imong kalibutan, mapildi ang imong kalag. Mas nindot nang naa kay bahandi, naa po kay Kristo, kaysa naman may bahandi ka, wala kay Kristo. Unya, ang matag usa, magadawat sumala sa binuhatan. Ang Ecclesiastes, Kapitulo 12, versikulo 14, nangon, kay pagadadon sa Dios ang tagsa-tagsa kabuhat sa adlaw sa paghukom, bisan ang maayo, kung bisan ang dautan, o ang tinago nga butang. Busa wala unyay matago diha sa atubangan sa Ginoo sa adlaw sa paghukom. Kay ang tanan nimong binuhatan madayagman. Maluwas ba ang tao sa iyang reliyon? Dili. Asa maluwas ang tao? Sa kang Kristo. Busa himoa nga ang imong kinabuhi dunay Kristo. Ug unya, Brother CG, uban sa tanang naminaw karon, maluwas ka. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot, pagpatinaw ni ining mga butanga. Okay, Brother Libby? Okay, daghang salamat, Brother John. So, padayon tahigala ato sa ning tan-aw, no? Okay, ato ning tan-aw ang mga mensahe nga nahidugang dinhi sa atong programa. Okay, niya si Richard Burden Velarde. Maayong gabi mga kapaglaom. So, good evening, Brother Richard. Maayong gabi ini mo Brother Richard sa Toronto, Canada. Salamat. Anya niya po si Bea Isparcia. God is good all the time. Amen. Greetings. Okay, God is good all the time. Amen. Greetings to the glory of God from Europe, Germany. Kinsa ni? Walay Ginoo, wala ta karon. Tinuod na, kinsa ni si
nindot ning iyang participation na sa pagkuan. Si Bia Esparcia. So, thank you kay ma'am. Bia Esparcia diha sa Europe, no? Europe, Germany. Salamat ma'am. Lagyo ni ron natong viewers, may sa Toronto, Canada, may sa Europe, may sa Saudi Arabia ug uban pa nga mga lagyo nga mga dapit. Salamat diha sa Europe ma'am. Okay, niya po si Rodolfo Bantilan, mayong gabi ninyo Badlib o Badjon, watching diri sa Hiloktugan, kanang Galite. Kusog ang uwan ganina, alas 4 sa hapon, apan karon okay na. God bless sa atong tanan o happy midweek. Abi man ako to apaka sa kuan kanana ang Davao ron, brother Tits, na puli ka sa Hiloktugan, kanang Galite. Unya chati ko ha kung nakakuha na ba ko og di ba cigarette. Okay, niya po si Ons Dax. Kini. Oh, Kini is Ons Dax. basaha. Dawa ha. Kini is Ons Dax. Sila og Biblia parang Nansa ka? makaibalo og inyong mga membro nga wala magsugo ang Dios nga si Kristo nga mangadto mo sa SDA Church sa matag adlaw yo pahulay pastora sa SDA Church ang nagsugo ana parang matigom ang ikapulo nga kwarta gihimong negosyo ang gihimo ang negosyo ang ikapulo nga kwarta gihimong negosyo ang mga pulong sa Dios. Okay. Reaksyon ni Ondax Dax. Dax. Kining imuhang kuan Dax, mga taki mo gid ni. Unya na ako i-suggest pagplano diha Gining bana Virgin. pagplano diha ba pag huna-huna diha nga duna kay i-contribute diri nga aron ang tao magiyahan sa kaluwasan. Kay kun ingon ana ang sistema sa imong panghuna-huna, bisan ikaw mismo lisod ka gyud. Ngano man tanaw ra gud nang imo pangutana naabay mabasa sa Biblia nga nagsugo nga pangadto mo sa simbahan sa SDA. Ang gisultis Biblia na kinaiya o nabatasan ni Kristo sa matag adlaw nga igpapahulay tua sa simbahan. Tandaan na datsa kay bisag ingon ana ka naapa man siguro inhabilin nimong salabutan nga makasabot ka. Nabatasan na ni Kristo sa adlaw igpapahulay tua siya sa simbahan. Unya sa Juan 10:27 ningon si Kristo, ang akong mga karnero nagasunod kanako. Mauna nabatasan man ni Kristo matag Sabado tuag simbahan ang mga iya ni Kristo kay nagsunod man niya nabatasan po na nga tuwa po sa simbahan. Alang-alang si Kristo Sabado unya ang iya mga karnero Domingo. Kasabot ka na anak Dax no. Unya kana balik ko nako pag huna-huna diha og mga butang nga imong kagiyahan ang mga tao para sa ilang kaluwasan. Salamat Dax. Niya si Bia Esparcia, amin. Niya si Dwight Loor, di apod. Mga brad, mayong gabi, ang akong pangutana sa inyong pundo karon. Sigurado na ba mo, nga luwas na mo? O tanan ba nga nagsimba sa adlawng Domingo, dili maluwas? Salamat. Okay, kinsa di si Loor? Si Dwight Loor. Dwight Loor. Loor, dili lagi ang tao maluwas pinaagi sa relihiyon. Unya, sigurado na ba mo? Nga ang tao maluwas. Kung Kristo ang pag-usapan, siguro gyud ang tao nga maluwas. Pinaagi kang Kristo. Pero sa relihiyon, Lord, dili. Kay bisan ang imong relihiyon kipasakupan, mag-angkon-angkon ra gyud na kamuray maluwas. Okay, ato ning tanaw ng Nest Messenger, nag-send og mga heart. Niya si Basilio Notarion Jr. Niya po si Thea Ramos, Sara Katampatan. Niya po si Ma'am Celia Arrogante, Leonidas Tayom Sumalinog. Niya po yung mensahe si Ma'am Barido, Mami Barido Koyos. Mayong gabi kuya ni Ami karon sa nasipit padong diha sa Cebu. Kay graduation ni Bimbim sa CRMC karong Friday. Di ay nasipit butuan na padung Cebu. So ingat ma'am, happy trip sa inyo ha. Happy trip ni ma'am. Niya po datong nakita din si
Remedios Dihito, Winmarie Golyemas, Rufino Moreno. Wing ni Rosales. Thank you so much, Oh. Wing. Thank you, Wing. Sa pagbiyo niya. Thank you po Ayan. din ng meeting. Niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. So thank you kaayo. Kanya moadto na ta higala sa paghatag og tubag sa pangutana. Okay, di pa diya itong basahon dari speakers. Badlib, Berjon, akong ipatimbaya si Dato Banag-Banag sa Hagnaya kay kini nagsunod sa inyong programa. Ang nagtimbaya si Fred diri sa siyudad sa Bugo. Okay, mayong gabi ni mo Brad Fred, no? Dinhi sa siyudad sa Bugo niya may isang gabi ni Dato Banag-Banag diha sa Hagnaya, San Remigio. Thank you sa pagsunod, no? Dato Banag-Banag diha sa Hagnaya, San Remigio, Cebu. Okay, moadto na ta mga higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana giyon sa to niya paghanay ba John sa sender. Ang ang pangutana ni CG nga naa balagay gyud kuno tay mabasa sa Biblia nga ang tao maluwa sa atong relihiyon. Okay, naabay mabasa sa Biblia nga Ang tao maluwas sa atong relihiyon. maluwas sa ato nga relihiyon. Yes. Kung Ambot niya magpasakop. pasabot 70 Adventist. Naabay mabasa nga ang tao maluwas sa 70 Adventist. Okay, salamat kayo, no? Ang Seventh Day Adventist mga higala, usa ka na ka grupo, usa ka pundok ba sa relihiyon nga nagtudlo mahitungod sa balaang kasulatan nga ang balaang kasulatan atong tuhuan sa gupon og tumano nato kay mao kini maghatag natong kasayuran kung unsay atong buhaton aron ta maluwas. Unya ang kaluwasan, ang manluluwas nato mao si Kristo. Ang Seventh-day Adventist grupo nga nagtudlo nga ang atong manluluwas mao si Kristo. Magagiya ka nato ba magtudlo nga tuhuan natong Biblia, studihan natong Biblia, kay diha sa Biblia nato makatunan kung unsay atong buhaton aron ta maluwas. Dili kay ang Seventh-day Adventist mao manluluwas. O niya kung imong tanawon diha sa Biblia higala sa atong mabasa sa Juan 14 versikulo 6, nag-ingon si Ginosos nga ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa akong amahan gawas kun pinaagi kanako. Walay bisan kinsa. Pinaagi ra gyud kang Kristo. Ug ang Seventh-day Adventist pundok na nga nagtudlo nga maluwas lang ta pinaagi ngadto kang Kristo mga higala. Unya ang kanangalan nga Seventh-day Adventist, ang meaning ana Seventh Day nagpasabot na mga tao nga nagbantay sa ikapitong adlaw Sabado. Unya kanang Adventist nagapaabot sa pagbalik ni Kristo. Pangutana, og dili ka magbantay sa adlawng igpapahulay, maluwas ka ta mga higala? Nagtuo ta kang Kristo, maluwas ka ta kung lain nga igpapahulay nga atong bantayan, dili ang igpapahulay nga sugos Ginoo? Ang atong mabasa sa nakasulat sa Santiago 2 versikulo 10, ang nagabantay ka dinibukas kasuguan apan naglapas siya sa usa ka bahin ni ana, nahimo siyang malinapason sa tanan. So maghiskot kag 10 commandments, dili pwede nga siyam ray imong tumanon. Ang napulo gid imong tumanon. Kay kung usas napulo imong lapason, samara nga gilapas nato ang tanan. Og ang paglapas sa sugo gidefine sa balang kasulatan sa unang Juan 3:4 nga ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo. So makasala datag lapason nato ang sugo, bisag usa lang kasugo atong lapason, nakasala ta mga higala. Unya kanang sala nga atong nahimo sa paglapas o gusto pagmaluwas ato nang pangayuan og pasaylo. Pangayuan ta nagpasaylo, Ginoo, nakasala ko nimo pasaylo ako
kay nakalapas ko sa imong kasuguan. Kay kun nagtuo ta nga naluwas ta ta, pinaagi kang Kristo, o niya, wa ta magtuman sa sugo, buti pasabot, nagpadayon ta pagpakasala. Tinaw kayo ang versikulo 8 sa unang Juan 3, versikulo 8. Kadtong nagapadayon sa pagpakasala, iya ni Satanas, kay si Satanas nagpakasala man, sukad pa sa sinugdan mga higala. Ang yawa day malinapason sa sugos, ginusukad pa sa sinugdan. Unya ang tao nga naglapas, nagpakasala, nag-ingon ang Biblia, iya siyawa. Kay iya masyawa, ang pangutana, maluwas bang yawa? Dili. Ang iya siyawa, maluwas ba? Dili. Gawas kon muundang siya pagpakasala. Kay ang nagingos Biblia, ang nagpadayon pagpakasala, iya siyawa. Pero muundang ka pagpakasala, iya kas Ginoo. So ang Seventh-day Adventist nagtudlo ana nga tumanon daay nato ang balaod sa Ginoo, lakip ang adlaw nga igpapahulay. Kay kun ato nang supakon higala, makasala ta. Kay karon sugwa man na maunsa. Wa man hilabti kay naingon magawas Ginoo sa Mateo 5:17. Ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman ani. Wa man niya bungkaga. Ang sugo nga existido na daan, wa niya gub-a mga higala. Og nag-ingon siya nga samtang maglungtad pang langit ug yuta, walay pagasayloan sa akong kasuguan. Dili pwedeng sayloan, ipatuman mga higala. So gibantayan nimo ang siyam, gilapas nimo igapahulay, makasala tas Ginoo. Og kung makasala ta, maluwas ba ta? Dili. Gawas kun atong hinulsulan ang atong mga sala mga higala. O niya human atong hinulsuli, pangayuan atong pasaylos Ginoo, undangan nato papakasala sa ato pa mabantay kasi papahulay. Kung Domingo man atong gibantayan, wa man na isugos Ginoo. Wa man tayo mabasa sa Biblia nga bisag usa ka bersikulo nga mabasa nga nag-ingon nga Domingo na ang adlaw ng pahulay, ilis sa adlaw Sabado, na ba tayo mabasa na? Yung anong maman atong tumanon, wa man tayo mabasa na. Ana man tayo mabasa ang balang kasulatan tinaw sa Levitico 23:3 mga higala. Nagsulti niya ang contemporary English version. Nuna kamoy unom kaadlaw, makahimo kamo sa pagbuhat sa bulaton. Apan ay kapito kaadlaw sa matag simana, balaan kining adlaw tungod kay kinialang kanako, bisag asa po magpuyo, kinahanglan magpahulay kamo sa adlaw pahulay, ug mag-usa kamo sa pagsimba kanako, kining balaura dili gayud mausab. Wa man na usba. Kanya anong usbon man na? Pangutana, maluwas ba ta? Ug usbon na to na? Na delikado na. Kumusta man higala? Kay wa man na isugos Ginoo ang Domingo igapahulay. Kinsa may nagsugo ana? Klaro kay na nag-angkon ana. Tao ang nagsugo. O niya useless man ang sugo sa tao atong gituman niya yes Ginoo atong gisupak. O niya ang tao higala samtang nagpaabot sa pagbuhat kay Kristo, magtuman siya kay kanang word nga Adventist nagapaabot na. Og sa 9:28 sa Buanon nga sa pagbalik ni Kristo ang maluwas katong nagpaabot niya. O mga tao nga nagbantay sa pitong adlaw og nagpaabot niya. Pero lapas-lapas po tadi po ta maluwas. Okay, wa naman tayo bigala sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong timsong. Mga higala magampo kita. Mahigugmaon og dalampanan nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong.